Gumikan kay sa sunod bulan na ang Septembre. Giplansa na sa mga nanahimong komitiba ang mga kalihukan sulod sa isa ka bulan nga kasaulugan alang sa mga personahe sa pagamahan ng lokal sa Lantapan ang Civil Service Month. Ang tigom gipangunahan ni Honorable Erne de Vivar uban ang mga heads of offices kansang tumong ang paugnat sa kusog alang sa tanang mamumuo. Gisubay sa amahan sa Lantapan ang Paglaom Housing Village aron sutaon kung adunay mga nakabakanting luna nga natunol na ngadto sa benepisyaryo apan wala gitukuran sa balay. Kini gipaniguro sa opisyal nga nagamit sa husto ang gitunol nga nahaom sa programang luna og balay sa nanginahanglan sa nasutang bakanting mga luna. Kamulo karon ang verification alang sa mga benepisyaryo nga wala gigamit ang luna nga natunol. Kauban sa inspeksyon si Engineer Giselle Pacturan nga kabahin sa plating sa lunang libre alang sa katawhan. Sa seryeng basketball tournament nga gipaluyuhan sa amahan sa Lantapan, napahigayon na ang awarding alang sa 5 ka kategorya nga nakasentro sa pagpalambo ngadto sa kabatan-unan nga mahilig sa basketball sa Entero Mindanao. Ang Mindanao Youth Basketball League di nagpasiugda niini si Coach Romil De Liosa na nahimong kampiyon sa 11 under, 13 under o 15 under ang team gikan sa Spearheads sa Dakbayan sa Malaymalay, samtang 17 under ang gikan sa Valencia Colleges Incorporated o 19 under ang Triple J Tracking Services nga gikan sa Barangay Bantuanon. Atol sa awarding diha sila si Honorable Erne de Vivar, Attorney Christine Aynatan o Mr. Jose Baloria. Alang sa sentro niining linaw og walay bikil nga project implementation, ilabi na ang proyekto gikan sa nasudnong pundo hinungdan ning dialog alang sa bridge construction sa Alanib Spillway nga ania sa Barangay Balila. Atol sa panaghisgot-hisgot diha ang nagtiayon nga mao'y claimant sa right of way nga mao'y access road padulong sa Dakbayan sa Valencia og nga nahimong problema ang kasamtangang spillway kung adunay pagbaha sa sapa. Diha usab ang legal officer sa Department of Public Works and Highways sa Region 10 aron mapalaw ang pagpasabot sa igong legalidad kabahin sa claim sa right of way nga maigo sa proyekto, ilabi na ang implementation sa national offices. Tulo kagatos ang nakaangkon sa educational cash assistance gikan sa Provincial Vice Governor pinaagi ni Honorable Clyde Quinio nga sentro sa pagtabang sa mga tinun-an sa kolehiyo. Ang mga tinun-ang nakadawat sa ayuda ang naproseso kini sulod sa programa sa pagamahanang lokal nga hatod serbisyo sa barangay. Atol sa pagtunol diha mismo ang Vice Gobernador, kauban sila si Honorable Erne de Vivar ug Honorable Ricky James Balansag. Gipaagi sa lumadnong pagampo ang pagtukod sa Public Market Annex nga itukod sa daang merkado. Ang ritual gipaluyuhan sa Indigenous Peoples Mandatory Representative kauban ang amahan sa Lantapan ug Engineer Giselle Pacturan. Ang pondo gikan sa lungsod nga mutakdo sa kahumanan sa gambalay nga tumong sa dugang patigayon sa Lantapan, ilabi na nga duol kini sa National Highway diin napondohan sa kapin 50 milyones ka pesos. Ang tinguhang gambalay sa komersyo ang tibawason sa isa ka tuig nga pagpanday uban ang monitoring gikan sa engineering nga buhatan. Gikan sa Violence Against Women and Children, Gender and Development o Local Council for the Protection of Children ang hiniusang tigom alang sa tinguhang pagpalapad sa programa nga ania sa pagamahan ng lokal sa Lantapan. Halos mga heads of offices ang anaa sa tigom uban ang Department of Interior and Local Government din kabahin usab kini sa preparasyon sa Seal of Good Local Governance sa matag tuig nga evaluation. Napadayag usab ini ang pundo sa mga nanganilang programa din gidala kini sa buhatan sa Social Welfare and Development sa Lantapan.
Gipadayag na ngadto samahan sa lantapan ang laing survey alang sa tanang mulupyo sa lungsod ubos sa community-based management system di nasudnong programa nga mag-update sa tanang mulupyo. Sumala sa nasayran nga kaliman og 5 kaadlaw ang survey pinaagi sa mga enumerators din dumalahon sa Philippine Statistic Authority. Ang tigom gipadayag pinaagi ni Miss Jennifer Villarta diin diha sila si Honorable Eric De Vivar og amahan sa lantapan. Mga masuspansyang pagkaon ang sentrong kampanya sa Nutrition Month celebration nga mapakaon ilabi na sa mga kabataan. Atol sa napahigayong pagtak-op sa programa, nagkadaiyang mga utanon sa matag barangay ang gipadayag sa mga booth sulod sa gymnasium. Gani lakip sa ilang mga masustansyang pagkaon gikan sa backyard garden padulong sa lamisa. Ang napadayag usab gikan sa utan o prutas nga niya sa lungsod ang diha usab sa ilang matag booth sa matag barangay. Gitak-upa na sa Public Employment Service Office ang kawhaan kaadlaw nga special program for employment of students nga aniya sa lantapan. Gawa samahan sa lantapan diha usab sila si Honorable Eric De Vivar og representante gikan sa Department of Labor and Employment Bukidnon. Kap-atan og unom ang nakaangkon sa maong programa nga gikan sa 3rd year o 4th year college students din nasayran nga 40% niini alokasyon gikan sa lungsod samtang ang 60% nga sulan ngadto sa benepisyaryo ang gikan usab sa Department of Labor and Employment. Misaksi usab ang Municipal Administrator, Community Training and Deployment Coordinator ug mismo ang Public Employment Services Office Manager ug kawani gikan sa Human Resource Office. Sa padayong pagdala sa nagunang serbisyo sa matag barangay, nunot sa programa nga hatod serbisyo sa barangay, nahatda ang Barangay Kapitan Juan, Barangay Kulasihan, Barangay Bugkaon ug Barangay Bantuanon. Sa namatikdan gumikan sa distribution sa food packs gikan sa Department of Social Welfare and Development, hinungdan nga mas didaghan pa ang misalmot sa programa. Gani mihuot ang covered court diha sa pagpangtunol sa ticket alang sa maong ayuda. Hinuon na taliwala sa namatikdan gumikan sa food packs padayon gihapon ang naandang pag-alagad sa mga buhatan uban ang national o provincial offices nga nakig-alayon sa programa nga sentro niini ang mas mapasayon nga pag-alagad ngadto sa lungsuranon. Sa bulan sa Hulyo, napulog 4 kaparisan ang hinayong nakasal sibil pinaagi sa seremonyas sa amahan sa lantapan. Gikan nila ni Vergel Dumaki nga mulupyo sa Alanib ug Angel May Bilvistri Bukog nga mulupyo sa Baclayon. Sila si Shimpol Galoso Pontihos nga mulupyo sa Barangay Bantuanon ug Glyza May Adolfo Mahadillas nga mulupyo sa Kalunasan, Cebu City. Laing gikasal sa sibil nga dili ingon nato nga taga USSR nga si Ari Godinetsky ug Mayvi Isporma Punay nga mulupyo sa Manolo Fortich Bukidnon. Samtang laing napulog isa ang nabugkos sa kasal sibil atol sa 34th araw ng Bantuanon diin kabahin sa highlight usab sa kasaulugan sa nasangpit nga barangay diin sa gihapon ang amahan sa lantapan ang nibugkos sa ilang kaminyoon gilayon natunol ang ilang marriage certificate. Salamat kayo sa higayunan ng ibang yatag. This is one of the most amazing time inyong ihatag ka naman panahon. Gikan sa lawak kasayuran sa buhatan sa mayor, Maldonado ang lagan alang sa kasayuran.